Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa daw sa iyang taagi karon? Mo kining sa kababae nga taga Mandawi City, Cebu. Ang ato matatampo, nagdasingan niya, Pichi. Babe, nagkalimutan niya ha? Ikaw mo yung mukuha sa mga bata. Oh, sige, babe. Bantay ka ha? Busy ra ba ikag-atubang diya sa imong laptop? Masig, mawa sa mong una. Oh, lagi. Sige na. Kaya na ako i-apas ka deadline. Sige. Udyutin ako. Love you. Love you too. Hala, patay. Alas 6 naman di ay. Ganina lang alas 5 ang mga bata na muhi. Magdali ko. Ay, di araday si mama ni Neo. Mga anak, sorry. Sorry kayo na busy si mama. Ay, nanghilak na anak ganina, ma'am. Kaya nagtuo sila kung mo kuha nila. Gitawagan sa nako ang ilang papa, pero wa man sad gud mo tubag. Ma'am, salamat gid kaayo. Ganong nanawag ang teacher ni Elaine. Ganina? Nangita kong kinsa makuha sa mga bata. Oh, nga naman. Nakalimutan na sa di mo. Nabisi lang ko. Sus. Ma'am, gini, rason mo pirmi. Tanan mong oras o atensyon na sa mong trabaho. Wala ka makahuna-huna na mo nga imong pamilya. Ay, ako gingnaana, ha? Martin, wabi ako pakayahay lang. Nagtrabaho ko. Lagi, nagtrabaho ka. Pero i-balance po ang imong trabaho o ang imong panahon sa imong pamilya. Martin! Sakto'y mong banaday, uy. Isad maayo nga, wala kay panahon para nila. Dili pa yan kasingkol ha, nga ikaw rin magbuot kung unsay gusto ni mong buhaton. Ay, daghan magud kay trabaho ungod. Permi ko mag-ampas. Pwes, pangita og paagi nga mahanay na nimong daan imong oras. Kaya di na ka makamahay sa imong bana, anak. Kung biyaan ka niya, kaya wala kay oras nila. Day. Babe, sleep na. Babe, later na. Napagi pang chatan para sa report, ugma. Lagi na. Dali na. Nalo kay kunin mo. Martin, unsa ba? Dili ka makasabot. Sabi mo, Pichi. Wala akong makasabot mo. Mureklamo na sa kabahin sa trabaho. Di na. Kikapoy na ko balik-balik og reklamo. Udah ako na hinanap. Unsa? Unsi undangon? Di na. Kapoy na sige pangayos yung mga atensyon, Pichi. Martin. Panaglibog ko kung saan din ako. Gibiyaan ko ni Martin. Nak, kapila na biya ka warning iyan ang imong style, ha? Pa. Pero gahi di kay kagu. Pa. Una karon nga wa naman si Martin. Imo na lang tanang responsibilidad sa mga bata. Indas mo. Nga sa makahatag ka ba nagpanahon sa imong mga anak? O mas pilion hapunin mo ang imong trabaho? Enjoy sa school, nak.
Si Papang kuha na mo niya, ma. Ako na. Ayog ka bala ka. Sa dili pa mamumuhi ni anak ko. Unya, kumusta man ka? Grabe nga akong adjustment. Ay na, kaya naman lagi. Hawa mo ko'y choice. Ako pa ni mo no, para dili ka maglisod. Mag-co-parenting na lang mo ni Martin. Sports lang, gwed, para lang sa mga bata. Kana kun maoki siya, anak. Sige, may problema. Okay ko, anak. Waman may iba ang mga bata, di ba nga, nagbuwag na ta? Ako na silang kaingnan nga. Busy ka sa trabaho. Sige. Maganahan ko sa bahay para sa mga bata. Salamat, Martin. Pa, dili na ka busy? Hindi na ka makasleep? Ko anak. Daghan man kong trabahoon si Papa. Pero syempre, unahon ta mo kaysa sa akong trabaho, anak. Maungo. Anay ko muslip o niyang gabi eh. Yay! Ay, kalain ba isang kipati. Nga nagtupad ni Kigda ni Martin karat nga. Buwag na mi. O baka matug. Wa pa. Milagro. Muna ka magtrabaho, ingon na arong rasa. Ako nang gihumandaan para makaatiman ko sa mga bata. Sige. Matug na ko. Makatuka ko, ani. Lamit kayo siyang kakson. Gimingaw na kayo ko niya. Siya ka. Mausad kayong kipati. Pero, murikold naman kayo siya kung kamirang tuhang magatubang. Kinahanglang matubaging ako mga pangutana. Huwag ako gusto niya. Pichi, ayaw. Sorry. Naanad lang. Di na pwede. Asawa di ka sa papel na lang. Pero, nana ko ilang uyap. Sorry. Sakit kayo, Day. Dili ko ka-imagine nga nailing higugmaon si Martin. Gawas na mo ngayong pamilya. Imo ra bitaw unta siya sa una, pero sa may gibuhat nimo. O lagi, nakasabot na ko. Ako din sa... Nung nagmahay na ko, gusto na ko siya makuhag balik. Sayo naman kinasanan. Bana mo gid nimo siya, tintala. Ansa? Wala kayo trabahoon? Naapa. Sige. Una na ko katog, ha? Ikaw akong trabahoan. Martin, pasagdi ko, please. Bisag karon lang. Kibing ako na kay kunin mo. Please. Please. Malipayon na akong amiga, da. Oh,
Pero nagibog ko, day. Naay mahitabo na mo, pirmi. Banan ako siya, pero wa man lang na mo mastoryai ko na balik na ba mi o unsa. Ano ni magiluto, uy? Kabaho ba, ana? Uy! Uy, hala. Di ka mabdus? Pagpiti, girl! Unsa? Mabus ka? Oo. Oh. Anong murag goal man ka? Ako kaya mahal na. Siyempre, no? Pero nag-uol ko kay... Naanabi kay uyab. Og diba, wa naman ta? Unang higayon pa lang nahitabo na tabalik. Nakibuwag na ako sa kumayap. Kiniba ako nga nakasako niya. O narealize pa na ako nga love, teka. Martin. Ikaw gyapon nga itong pamilya nga akong piliyon. Bisa kung sa'yo mahitabo. Mong ayaw kagkuol nga magdus ka, okay? Mahal kay teka. Huwag ang atong mga anak. Mahal sad kayo, tika Martin. All of my life it seemed that something had been missing. I didn't know what to do. Days would pass me by, each as lonely as the other. Pasalamat na lang ko kay dili pa wahi ang tanan. Una ko na-realize ako mga sayo. Og tungod atong hitabo mas nindot ang among pagpuyo sa akong pamilya. Dinhi na lang ko to, og daghang salamat sa pagtagaling akong tampo. More power, RMN.